Ang Cebu City Medical Center, kagahapon atong na-interview si Nestor Archival, posible yung matiwas na kayo, o man na, matong bidding, na groundbreaking na, o niya, doon ay retrofitting, mahitabo na ang haliging hiwi. So, kaniad to, gihata na ni Tomas Osmeña ibaligya ditong pangilinan. Naloko na. May gani kay wa gyud madayon kay murag kisi-kisi ang mga subuanon. Asa mag public hospital ang taga Cebu City kon si pangilinan ay magduma. Ingon ani ang nahitabo kagahapon ingon siya nga tiwason gina operational by 2027 put pasabot sunod tuig. Ang problemahon na lang kuno ang pagpamalit na lang mga hospital equipment o mga gamit. Kanang medical nga mga gamit ba? Sa tambalanan, mao'y problemahon. Now, si Tomas, wa mo tambong kay, mura tingalig, gisuwawan siya sa CMC. Akong tani, ibaligya sa una. Pero, og imong tan-aon ang CCMC, ang Cebu City Medical Center, hangtod karon hungaw pa di ka ng third floor, ana. Wa gyud ko kadungog ni Tomas, nga, iyang, kanabang naasip, nindot nga, pamahayag, bahin anang maong tambalanan. Tomas, di man may tabong Tomas mo anha diya magpatambal sa kanayang puntil, di ba kaya mahitabo ato sa Amerika. Pero sa laing bahin, lipay pakpak siya ha. Kasi Harold Go nga konsehal nga iyang kaalyado. Kuan dito to nilang Raymond pero kaalyado ko sila daan. Hilom-hilom lang to. Mali na gituwan niya usa ka buok nilang kauban. Tuwa na kay si Harold ito ipasona. Nilawag. Hintabo, ingon siya nga. 5 million ni mo. Katong imong 10 million, bang ipangayo, para abang anang mayor of the night. Okay na ni. Approve na ang resolution, Tomas. Kung imong tanaos, Tomas, dili siya ganahan yun aning iyang posisyon. Balikan ako, matod pa siya mga staff. Daghang kong amigo ng mga empleyado sa City Hall, former media personalities, mga reporters nga, City Hall na trabaho. Dili gani ka maon siya anang mo ano sa unsang higayon na idukdok ang gavel. Si presiding officer kay siya may vice mayor. Ang gusto niya mayor gid siya. Naloko na. Karon kay si Nestor Archival may na mayor. Ang tuyo ni Tomas nga ako untay mayor pero bahalag ko ano ay gabi ilang ko. Kanang mo nang moabang siya og pwesto dire mga 300 kwanto 300 square meters aron naay opisina ang mayor of the night. Di ba kani ungo of the night, Tomas, ani? Kaya ang tanan ko ng mga BPO, kani mga call center ba? Nga dili ko nung kalugar o adlaw, kay matuog mo na, unya gabi magmata. So ang tanang mga agency nga iyang gustong ibutang liha, adto pa sinahon, pero sa ato pa si Tomas, di ay mo ay mayor, anak ko gabi. Adlaw ras ni Nestor. Pero ang imong tan-aon, ang kanang ilahang partido, kani adto ako ning gianggaan og BOP na ang meaning ana sa una Bando Osmeña Pundok Kauswagan. Ay murag nawa man to kay pildi silang Edgar Rabilla, pildi silang Mike Rama. O niya si Mike Rama pagkapildi po niya nagsigi pog singgit og Yawa! Pawa! oy nahitabo. So katong ilang BOP nga Bando Osmeña Pundok Kauswagan hawog nga Bando Osmeña Pundok Kabungkagon. Karon tiwason na San Tomas og bungkag-bungkag tingali kay daad ay kasuko si Tomas sa mga tinudlo sa mayor labi na siyang pangabaga kay gusto niya nga ang kantong iya mga tao yun nga hinanib kani adto maoy iyang palingkuron as mga department head sa Cebu City Government. Pero si Tomas murag di kayo interesado naman kay dili lang ko anang CCMC unya lahi siya og unsay isultis mayor iyang sawayon og unsay gustos mayor bisag engineer si Nestor si Tomas agriculturist. Dili ganahan si Tomas anak kay gusto niya ang katong siya mo'y main laki feeling pahantod karon main laki. Naloko na. Nainomdom ko press conference. Ang nagtawag ani namo nang imbitar nga maski tambungin ninyo be. Kay magpa-press con si Tomas ingo. Narabat ako ikuan attorney pero unsam ning orasa. Sa mga na oras dito sa Casino Espanyol. So, ang tambong ko, hinay na makaigtingog si Tomas. Abi na ko budagag mayor. Insa ang iyang demand ko no is willing nga mo serve but ang
physical or ang body di na. Moy yung tuyo nga. Iyang ipahibaw nga, iyang hangyoon si Nestor Archibal nga may padaganon pagka mayor kay matod pa niya, wa gyoy anomalya sa iyang panrabaho sa gobyerno isip elected official, which is true kay daghan kuno kay mga scholars, si Nestor Archibal daghan iyang gidayeg. Sus, pag election daghan sa kay Nestor interview to diri, kapilam to mo ari si mayor diri studio. Even si Governor pa, matay buinas ni studio ha. Nanaog tong way matod pa mo panagana ba mga hisitan kay mo ari kay kanang mudagan so akong gipaari ka tong mga underdog nga kuan ni taon ari diri. Nanaog bitaw na sus Tomas kay mura mag lami na maging datong mayor ko. Na ay internal struggle diaron kay si Tomas dili ganahan anang mga city administrator, or for instance, dili sa gusto. Nga ang city administrator nga tinudlo sa mayor, yamang kontrahok na mas ginawa. Naloko na. Kay matod pa ang angayan ginunta si Katus Bilarite. Nang bana ni Ima kanang city treasurer. Pero bahala na sila diyan dapita, pero ang pangutana, si Tomas ba andam alang sa mga Sugbuanon nga kanang daygon gisa magpabilin sang nindot nga ligasiya nga salamat mas imog yung gipatiwas pinaagi sa imong bategit tuhuang bata-batang si Nestor Archibal. Nga nahimong mayor imog yung gipatiwas ang si CMC pero si Tomas absent ay. Siya nga ning hospitala wa mahalin itong pangilinan. Kunya karon dunay mga tao nga puro gamit karon mga dunay mga fake account aning social media kanang gitawag og troll. Doon ay mga trolls kasi sige pog saway sa mayor. Makabasa mo kay moagi man na si muhang account. Usus, yung maingon. Naloko na. Si Nestor Kunog, tara ni Kuan, unsa ko na isulti, di wa ko na tarong desisyon. Di pa kanil mga bata-batang Tomas, ang gaduaan eh. Wa pa kanila buku-bukuha ang mayor sa grupo ra pong Tomas, katubang mga diehard niya. Kanya atong hapon, babe, sandalis ra. O niya, katong ubang mga konsyal, ambot og diin sa Tomas. Naloko na. Nganong dili man sad nimo, uyunan, kung pananglitan kasi may mayor, dili naman ikaw. May tag ikaw pa'y mayor, mabitan ang gusto kang mag-mayor of the night ka, or ungo of the night ka. Wabag ka ni, gaduda ko ha, nga naay duwa ni Tomas ilawam sa iyang puntel, nga iyang ipasaway, pinaagi sa iyang mga trolls, posible na mas, or kato mga diehard ni Tomas kani adto nga wa makasod sa City Hall kay wa matudlo pinaagi aning bag-ong mayor nga kapartido ni Tomas Osmeña. Nyor mo nag inana baka. Nahalin pag si CMC murag wa nagi patiwas ta si Nestor Archibal karong moy na mayor. Wa tay mahimong gatasan po nas mga previous administration o previous officials nga gitawag nila gatasan ang CCMC. Yapon tarong ka itong itubags mayor. Mahumani in 2027 ang problema na to ani ang kuha na lang. Ang kanang mga hospital equipment. Ang hospital ito sa Guba, ayaw na, Guba, barangay na. Wa mo murag tao tanaw si Tomas wa mo tabang. Ang iyarag yung gi-insist og maayo des konseho nga pirmahas mayor ang pondo alang sa pag-abang og lugar des IT Park kay BPO lagi kuno nang iya ha. Inood katabang og maayo ang mga call center ha pero og imong tan-awon sad matod pa niya nga kinahanglan kuno na kay dili kuno ka lugar. Katong wa pa ka mamayor ka lugar lagi na sila nyor. Mo na ko pangutana ka lugar lagi na sa una. Katong wa pa ka mamayor ka lugar lagi ng mga call center agents niya sa stilan. Tumas karon na lang siya mo. Dili na nagsigig lang nga say og vice mayor ka is vice mayor ang legislation ang trabaho nimo. Katong imong tambutso kay ipadayon tong imong plano nga ipadakop nimo ng banha kang tambutso mo to okay kayo. Nga kanang mga video kay nga perting pagkasabaa matod pa imo ipadakop nimo barangay tag 500 kuno multa kanang labi na mag-video kay kuno adlaw nga alingasaw kayo mura kuno bakang kahikog ipadakop na kana mo ibuhat na. Ang trabaho sa executive pareha nimo sa una way nang hilabot hadlok nimo. Karon ang mayor nga
Si Nestor na imo mga hadlokon. Wrong ka diha Tomas, wrong. Easy lang. Magkani wa mahalin na si CMC. Ay bontag ay gabi ron dito sa Ottawa, Canada. Ang mga ambungan ug maniak silang Boss Lito ug Gigi ko nato to sa Ottawa, Canada paminaw, nagtanaw. Gabi ron dito ha, alas 8:53 ron dito, hapit na alas 9 sa gabi. Si Agaon Arky Burong, Agaon, morning na nimo. Salamat sa imong mga prayers ha, kada buntag si Agaon Arky. O niya si Konsehal Darling Aguilar Sapanta. Morning na Inday Konsehal. O niya si Kapromi Lai, morning Kapromi. Yun niya diapod si Boss Ronix Iran. Matod pa niya, ayaw kumpiyansa tira ni Samot. Kay natikio na ba na si, natikio na ba si Tony Abilia o si Sir Biboy, si George Rama. Bitaw? Tony, Tony. Tony Abila siguro. Abila. Tony Abila. Si Bobby og si George Rama. Okay, sinis. Boss Ronex, di mo niya? Okay, sa ganda. Mau ba? Ay, di mo remind, Boss Ronex. O niya, kapromilay. Mayor Rama, pag mayor, matol pa niya. Tinaw na, kining kapromi. Panahon ni Mike Rama, pag mayor sa mo.